nga isulti ang iyang pulong, mamati man sila o dili. Gusto sa Dios nga i-share yang pulong bisan pag ang tao dili mamati. Muna so muna naging ng pulong sa Ginoo diri sa Marcos 16:15. Ningon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Gusto sa Dios nga isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang tao. Unsang kining maayong balita igsoon? Ang maayong balita mao kini nga si Kristo niani sa kalibutan aron pagluwas sa atong mga sala. Luwason kita niya. Muna ay maayong balita igsoon. Ingon diri. Sa inyong pagpanglakaw, himuang nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Himuong tinun-an igsoon. Ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Tinun-an, dili kabigon sa simbahan. Tinun-an igsoon, tudluan. Kaya kung ang espiritu sa tao nga patay tungod sa pagpakasala, kung maminaw siya sa pulong sa Dios, ang iyang espiritu mabuhi. Kung mangita nag insakto nga pagtulungan igsoon, ang imong espiritu nga mabuhi, nga perminti siya mabusog sa pulong sa Ginoo. Muna nga ang tao gihatagan sa Dios og pagpili. Naay pagpili ang tao mga igsoon. Muna nga niya kami nag-share sa pulong sa Ginoo, wala mi nagdala sa among pundok sa among relihiyon aron pagpangabig mga igsoon. Muna igsoon, ang among dala ang pulong sa Dios nga maoy mubag-o sa tao. Muna igsoon, nga ang pulong sa Dios kung imong tun-an, imong pamatiyon igsoon, imposible nga ang imong kinabuhi nga kinabuhi dautan dili kabaguhon sa Dios. Kung duna kay kahadlok o pagtahod sa Dios igsoon, imposible nga dili ka mosunod sa iyang sugo. Muna igsoon, nga kung mamati lang yun ang tao sa pulong sa Ginoo, mabag-o gid ang iyang kinabuhi. Muna ngayon si Jesus, nganong dili ka mo kasabot sa akong pulong tungod kay dili ka mo mamati. Muna ang tao dili makasabot sa pulong sa Dios tungod kay magpalingog-lingog panahon nga nay magsangyaw, panahon nga nay magwali, magsulti sa pulong sa Ginoo. Ang tao dili mamati, munang dili sila makasabot. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Tungod kay ang ilang mga salabutan gibutaan sa yawa. Nganong ang tao dili makasabot, dili ganahang mamati sa Dios tungod kay gibutaan sa yawa ang ilang salabutan. Makuha lang maong tap-tap mga igsoon, kanang tap-tap sa garbo. Pag naay magwali, mayon dayon busy, kabalo na ko ana. Pero ang tinuod, ang kinabuhi, wala magkalimao. Gubot, problematic, masakiton. Pero nag-angkon nga nakabalo na sa pulong sa Diyos. Kung nakabalo na ka-igsoon, nganong naapa man nimo ang imong maintenance, nganong naapa man nimo ang imong problema, kabalaka, kung nakabalo na ka sa pulong sa Ginoo. Muna igsoon, nga dakong pangutana sa mga tao nga nag-angkon nga nakabalo na sa pulong sa Dios, nakaila man kang Kristo. Ang tinuod nga nakaila kang Kristo, hayahay, walay sakit, walay problema, walay kagubot. Kaya nagingon si Kristo, nagingon si Jesus,
nga ang kalinaw ihatag ko kaninyo. No? Kung nakaila kang Kristo, doon na kay kalinaw igsoon. Doon na kay pagpugong sa imong kaugalingon. Muna, ano yung ang pulong sa Ginoo nga pagpaubos kamo atubangan sa Dios aron kamo ibayaw sa Dios. Ang Dios maoy pataas nato igsoon. Dili ta magpagarbo sa atong kaugalingon aron dili ta pakaulawan sa Dios. Kastiguhon ka sa balatian. Agoy-agoy. Muna, nga ang taong mapahitas-od kastiguhon sa Ginoo. Paantuson sa Dios, ipaila sa Dios ang ilang pagkagarbuso. Muna, nga atong hatagag higayon ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kaya kung mamati kay Igsoon, ikaw naglapoy mahayahay, ikaw naglapoy makabenepisyo. Muna, nga mamati ka sa pulong sa Ginoo. Yun ang pulong sa Ginoo diri. Anong gusto man sa Dios nga isulti ang iyang pulong? Anong gusto sa Dios nga isulti ang iyang pulong? Sa tanang katawan sa kalibutan. Nagingon ang pulong sa Ginoo diri sa 1 Timoteo 2:4. Nga buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao o mahibalo sa kamatuoran. Mao day na hinungdan igsoon. Nganong gusto sa Dios nga ang iyang pulong iwali, isangyaw, isulti sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Tungod kay buot sa Dios nga ang tanang tao maluwas, mahibalo sa kamatuoran. Muna igsoon. Kaya ang pulong sa Dios mao ni kamatuoran igsoon. Kini nahisulat diha sa Biblia. Mao nay kamatuoran. Muna, tungod kay ang mga tao busy na busy sa kalibutan, no? Naay gipadala nga mga magwawali. Nakatong tao nga wala na'y panahon pag-uklab sa iyang Biblia, makadungog sa mensahe sa Diyos. Muna igsoon, nga hayahay ang atong kinabuhi, gihigugma ta sa Diyos, apan ang tao dunay pagpili. Muna, nga gihatagan tag pagpili sa atong buhi nga Diyos, kung mamati baka sa pulong sa Diyos o magpalingog-lingog ra ka. Muna, nga panahon sa mga pagsulay, panahon sa mga problema, ang katong namati sa pulong sa Diyos, relax ra. Pero katong nagpalingog-lingog, nagkapuliki og sulbad sa iyang problema, tungod kay wa siya masayod sa kabubuton sa Diyos, sa prinsipyo sa Diyos, mo nang magkapuliki siya siyang kaugalingong pagpaningkamot. Una, manay hinungdan nga kinahanglan natong pamation ang pulong sa Diyos. Ingon ang pulong sa Ginoo, nganong buot niya nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran, tungod kay nagingon ang pulong sa Ginoo. Hosea 4:6, no? Nangalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo, mahitungod kanako. Muna igsoon, gusto sa Dios nga isulti ang iyang pulong. Kay gusto siya nga maluwas ang tanang katawhan og mahibalo sa kamatuoran. Kaya ang iyang katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo, mahitungod sa Dios. Kulang sa kahibalo. Munang nalimbungan sa yawa, nailad sa yawa, napintal sa yawa, nagbuhat na og mga daotang mga buhat. Kaya wala sila masayod sa kabubuton o sa prinsipyo sa Diyos. Muna daghang tao nagmasakiton, nagmaluyahon, ang uban nangamatay, tungod kay wala sila masayod. Wala nila ilha ang kahulugan
sa lawas ni Kristo dito sa krus. Nagpadayon sa pagpakasala. Si Kristo gilansang dito sa krus aron dili na kita magpadayon sa pagpakasala. Magkinabuhi na kitang matarong. Lisod na buhaton igsoon kung wala kay kahadlok o pagtahod sa atong buhi nga Dios. Lisod ang pagtuman sa sugo sa Dios kung wala kay kahadlok o pagtahod sa atong buhi nga Dios. Tungod kay kulang ka sa kahibalo. Wala ka masayod kung unsay konsekwens sa imong daotang binuhatan. Munang nagpadayon ka sa pagpakasala. Tungod kay wala kay basa-basa sa pulong sa Ginoo. Muna, ang imong pasangilan, ang mga pagkaon, nganong nagsakit-sakit ka tungod sa pagkaon, pero ang usaray hinungdan igsoon, nganong magsakit ang tao tungod kay gikastigo sa Dios. Aron dili sila magpagarbo, aron dili magpadayon sa pagpakasala. Nganong nagsakit ka tungod kay gikastigo ka sa Dios igsoon. Muna, kastigohon sa Dios ang tao pinaagi sa sakit ug paantuson pag-ayo aron sila maghinulsol sa ilang mga daotang binuhatan. Muna igsoon, adili aksidente nga nakadungog ka karon igsoon sa mensahe sa Dios. Susiha ang imong kaugalingon. Kung ikaw karon nagmasakiton, nagmaluyahon, problematic, susiha ang imong kaugalingon. Kung asa ka nakalapas sa kabubuton sa Dios, kung asa ka nakasupak, kaya ang Diyos hustisya igsoon. Hustisya ang Diyos. Dili niya itugot nga ang taong matarong magmasakiton, magmaluyahon, mapusilan, mabanggaan, maligsan, mamatay sa sakit. Wala ta buhata sa Dios aron magmasakiton mga igsoon. Gibuhata sa Dios aron ato siyang daygon, simbahon, pasidunggan sa atong tibuok nga kinabuhi. Ngunay purpose sa Dios nganong gibuhat ta niya. Muna ang tao kung makabuhat og sala 100% masakiton yun na igsoon. Dili ingon kay nagsakit ka wala ka higugma sa Dios. Gihigugma ka sa Dios igsoon aron dili ka maimperno. Nagsakit-sakit ka aron makarealize ka sa imong kaugalingon, makarealize ka sa imong mga sala. Kayo ng pulong sa Ginoo, dili siya malipay sa kamatayon sa usa ka taong dautan. Palabihon pa niya nga maghinulsol siya aron mabuhi siya. Muna igsuon nga dunay pagkastigo, dunay pagpadlong kanato. Badlongon ka sa Dios pinaagi sa sakit ug paantuson pag-ayo. Pero dili kapatyon igsuon. Mamatay lang ang tao kung dili maghinulsol sa iyang sala. Tungod kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Roma 6:23. Ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Pero kay gihigugma man sa Dios ang mga tao, dili diretso mamatay. Kastigohon sa siya sa Dios, badlongon sa siya sa Dios pinaagi sa sakit o paantuson pag-ayo aron siya mahibalo sa iyang sala. Muna, kung nagmasakiton ka igsoon, usaray solusyon paghinulsol sa imong sala. Kaya ang Diyos hustisya.
Kung malimbungan nimo ang tao, igsoon, ang Dios dili nimo malimbungan. Ang tanan dayag sa Dios, bisan pa kanang imong gibuhat diha sa tago nga walay nagtan-aw nimo. Ang Dios kita kay kaigsoon.